Tibog ko aning mga migo nato nga mga dili katoliko kani mga pundok ba nga gipangtukod lang og mga engkanto. Si pangitag tawag ining mabasa nya pagkahuman og pangitaan pud og mabasa dili pud makahatag. Bisan gani sa ilahang kaugalingong mga pagtulun-an dili gani sila kahatag gani og mga sita sa Biblia kung kitang mangita dito nila. Kusog ka sila mangita sa tuag tawag ining mabasa pero kung kita mangita mabasa sila di pud kahatag. Di ba? Nya ikaduha, wala man sa Biblia nang kung di masulat, kung dili tawag anang nakasulat sa Biblia di tuuhan. Wala man sa Biblia, imbento man ng Luther nga mo ilahang tawag anang ginasunod. So, bot pasabot, kitang mga Katoliko nituman lang ta sa pagtulunan na gitudlo ni Kristo. Nga kung sa tiyang gitudlo, mo to atong tawag ining tuuhan. Paman tudlo si Kristo nga ala. Pagbasa mo, apo ditudlo si Ginoong si Kristo nga ala, katulad nasulat inyong tuuhan. Dili daw kuno sila motuo sa purgatorio kay wala daw kuno na mabasa sa Biblia. So ang pangutana, mabarugan bagay kahanan nila nga kung dili mabasa di nila tuuhan. Kung ningon ana ang ilahang baruganan nga kung dili mabasa dili tuuhan, dapat dili unta sila motuan ng ilahang mga founders. Ano man kay kanang ilang mga founders nagtudlo na kuno sa nakasulat sa Biblia pero sila mismo wala nakasulat sa Biblia. Kadaghan nilang pagtulunan nga dili nakasulat sa balaang kasulatan nya mo'y ilahang tawag ining gituuhan. So buti pasabot usa na ka baruganan nga huyang nga dili ka motuo kay tawag ining dili nasulat. Ikaduha nga punto, kana magud nga word nga purgatory is dili magud na siya tawag anang kung sa kuan pa ba nga gi-create ni Kristo na nga word nya pagkahuman aron isulat sa Biblia, dili. Ang word magud nga purgatory or purgatorio sa gitawag og Spanish, usa ka na ka formula nga gilitok or tawag anang gihimo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana aron mailahan sa gitawag og mga magtotoo sa pagtulun-an nga gitudlo ni Ginoong Jesucristo. Usa man tong pagtulun-an ni Kristong gitudlo. For example, Saint Matthew chapter 5 verse 26 kanang niingon si Kristo nga bilangguon ka didto hangtod kabayran mo ang imong salaod. So kana nagapunting man na sa laing kinabuhi, buti pasabot dito sa laing kinabuhi na apay bilangguan. O kanang giingon ni San Pablo 1 Corinto kapitulo 3 bersikulo 15 kanang giingon ni San Pablo nga apan kun masunog kini nan mahanaw kini kaniya apan maluwas siya nga nakaikya siya ni ining kalayo. So unsa man ang kalayo ha, impierno na. Hindi man impierno kay gipadayag kapitulo 20 bersikulo 12 ug 10. Dito sa impierno forever naman dito ang tawag ng kalag nga mahimutang. Samot na nga dili na langit. Ngano man kay sa langit wala may kalayong pag-antos dito. So kanang gipamulong ni Kristo nga bilangguan ug kanang gipamulong ni San Pablo nga kalayo nga naapay kalingkawasan niingon ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana tawagon nagpurgatorio. Mura bag Biblia ba? Sa sinugdanan sa first 300 years wala man ka di makabasag pulong Biblia sa makasulatan sa mga apostolis, di makabasa. Pero nimo simbang Katolika kanang balaang kasulatan nagisulti din niya sa balaang kasulatan mismo kana sa Biblia mismo kanang giilat ng Biblia tawagon nato ng Biblia. Ang Katoliko may namulong ana. So buti pasabot ang mga pagtulunan nga gitukod ni Kristo gitudlo ni Ginoong Jesucristo gisimplify na sa simbahan pinaagi sa paghimo og mga termino nga dali rang masabtan sa gitawag og mga magtotoo. Mo ni hinungdan nga nituotan ni anang maong gitawag og purgatorio kay ang esensya niya gitudlo na ni Kristo. And at the same time, mituo po ta sa simbahan kay ang simbahan ingon pa San Pablo, Efeso kapitulo 3 bersikulo 10 nga pinaagi sa simbahan ang kaalam sa Dios igatudlo diha sa nagkalain-laing paagi. So namutuo ta sa simbahan nga niingon na kanang lugar kanang giingon ni Kristo nga bilangguan kanang giingon ni San Pablo nga kalayo nga naa pay gitawag og kalingkawasan tawagon nato nagpurgatorio. No, so nituot nga kining moong purgatorio mao ni ang luna o estado sa temporaryong paglinis nga diin didto ipahimutang ang mga kalag sa tawag ining mga nangamatay na nga naa sa estado sa grasya apan naapay damyos nga bayaran sa ilahang gitawag og mga sala. Kay kita man mga Katoliko nagtuo magud ta nga naay ang sala sa dihang mahimo na sa tao naa say duha ka epekto. Pinaka number 1 gitawag siya og guilt. Number 2
damage and penalty. So kanang maong guilt nga nahimo nato resulta sa sala nga ato ang tawag anang mahimo, kung sa napapas na siya sa panahon nga gidawat nato ang sakramento sa kumpisal kanang giingon ni Ginoong Jesucristo San Juan 20:21 hangtod sa 23 nga si bisan kinsang sala nga inyong pasayloon kini napasaylo, si bisan kinsang sala nga dili ninyo pasayloon dili usab kini mapasaylo. So ni anang panahona sa dihang makasala ta kanang guilt nato nga resulta sa ato ang gitawag og sala mapapas na. Pero naay nagpabilin nga damage. Ngano man kay every sala naa siya damage and penalty. Murag kanang nakautang ko ninyo og nakabuak og usa ka botilyang kuan, usa ka botilyang ang gitawag og soft drinks nya pagkahuman nangayo og pasaylo sa tag-iya. Niingon dayon ang tag-iya, wala problema dong gipasaylo ta ka. So nawala na akong guilt. Ano man gipasaylo naman ko sa tag-iya. Pero nimo po ang tag-iya sa niya atong ako ang kuan kung asa dito ko nga gitawag og nakasala niingon tong tag-iya nga bayari na ang imuhang kuan. Bayari na ang imuhang gitawag og nabuak. So buti pasabot every sala nga mahimo na atay guilt na apo ta gitawag og damage. Dinhi sa kalibutan maangko nato katong giingon ni San Pablo Efeso kapitulo 2 bersikulo 8 hangtod sa 10 nga kadtong dugo ni Kristo nga giula alang kanato pagtanggal to sa atong gitawag og sala ug makadawat ta grasya pinaagi ni anang maong sakramento nga iyahang gitawag og gitukod. Pero wala man giapil dito ang gitawag og damage. Ngano man kay kanang damage kita mismo ang mobayad ana. Kita mismo ang mobayad ni anang maong gitawag og damyos. So kanang damyos sa atong sala nga nahimo, epekto na sa sala nga atong nahimo, mawala na, mapapas na kung sa samtang kita gitawag og buhi pa. Mapapas na pinagi sa pagbuhat nato corporal and spiritual works of mercy. Corporal of mercy kanang nitabang ta sa atong sigkatao, nitabang ta sa gitawag mga nanginahanglan. Spiritual works of mercy kanang atong pagampo, kanang atong pagsimba nya mag-offer ta og ang maghimo tag devotion i-offer nato sa mga kalag nga naa sa gitawag og purgatorio. So usa na sa mga pamaagi nga tawag ini matangtang ang mga damyo sa sala nga atong nihimo. Pero sa dihang tawag anang wa nato nimo bayari samtang kita buhi pa mo nang kinahanglan ta moagi dito sa purgatorio. Yang purgatorio, ang mga kalag nga naa dito, wala na siya kahigayunan pang maimpyerno. Nga naman kay ang tanang mga kalag nga naa sa purgatorio, kuan siya tawag ining giandam na. Ginisan lang sila, katong lang ang gipapasta lang nila katong gitawag og damage. Nga naman kay wala naman to ang ilahang guilt. Wala naman ang ilahang tawag anang guilt kinatangtang naman. So buti pa sa buti na sila maimpyerno kay wala naman sila guilt. Kitanggal naman pinaagi sa grasya ni Kristo. So karon katong damage ng ilahang bayaran kung mapapas to, giandam na sila padulong dito sa langit o padulong na sila ang ilang destination is padulong sa gitawag og langit. So mo na kami mga Katoliko, kitang gitawag mga Katoliko nag-offer tag pag-ampo ngadto sa Dios alang sa gitawag og mga kalag sa mga nangamatay na ngano man kay katong mga kalag mga mga nangamatay na nga naa dito sa purgatorio, di naman gud sila makahimo sa pag-ampo sa ilahang kaugalingon. Pag-ampo sa Dios alang sa ilahang kaugalingon. Kung dili igo na lamang sila naghulat sa mga pag-ampo sa mga buhi, especially sa pag-ampo sa ilang kaugalingong pamilya. Kunya ang pinakadako magud-ana nga pag-ampo nga tong i-offer or pagsimba is katong Santos Kamisa kay ang Santos Kamisa perfect sacrifice man na siya, perfect offering magid na siya para sa kalag ni adtong mga igsuon nato nga mihali na ni ining kinabuhi. So mo na hinungdan kita mga Katoliko, man nag-ampo ta para sa gitawag og mga nangamatay na ngano man tungod sa hinungdan nga sugo man ni Kristo. Pagtulunan man na Ginoong Jesucristo. And at the same time, tudlo po ni Ginoong Jesucristo katong luna nga giingon niyang bilangguan nga sumala ni San Pablo kalayo nga naay pagkalingkawasan nga ginganlan na simbahan Katolika Apostolika Romana ug purgatorio. Mo nang karong November 2 mo nang ato ang ginahimo, ginasaulob nato na.